Hello guys, good morning. Nalipay ko guys, ug dako kay nagabas na gyud ang makahoy nga nasa mo ang atubangan sa balay guys. Mao ni siya. Ato makita guys. Gitabla. Amo ning gitabla guys. Ug ang uban ani guys among gihimong dustris para amo ang magamit. Okasyon na dito to guys, kaya naa naman sa atubangan. Mao ni siya guys. Amo ni siya karong butangan og asiti para dili na siya bukbukon. Pero di man tani siya bukbukon guys, kaya naghumol naman ig dagat. Ug atong makita si Mr. Ani guys nga arrange og mga taga guys para sa iyang pagpanagat niya ng kadlawon guys. Mo lagi maghukas lagi ning tawhana, di gyud kalikayan ani guys. Pila ra may sugilanon guys. Naka abot na sila. Gamay lang isda ron no. Di man parihol di panahon. Si Bert raman po nakalawon. Ano? Si Alex wa mo. 1,000 pag kapit ka ahay ni Aladin gabiha. Lasin taong kaloy ano bagyong Manumig di ano pag ano Kinsa ton? ha? Kinsa wala? hindi ko man yung magduga na. Nabaldi na di ay. Dito. Arin tanawa dito. Oh. Sabong puti na asang. Wah, ana. Paano? Jadi naman eh. One fourth to. Kapital mo to Calvin. Amrag na ato isda na. Bisara mo na nagat ba? Atong dimia ra ma? Media to. Adjustil naman eh kay. Oo. Ano? Ano? Masa. Wait lang. Buka. Mo na. Amimi to mo. Buko gabon mo ni mabira. Murag mo sabot. Mo rin to. Tapa may agamay. Ano man eh? Patuloy naman ito. Ha? Oh. Kung masih uno naman, patuloy kay bata pa. Di, i-4 tripod. Sige. Kaya nga to. Eh. 175. Ito, player to. Enggak, saan man yung pagdani mo? Ano? Ato ano?
Sige. Oh, Ito. oh sige. Asan ka ay? Tuwa siguro rin kanahon. Suway lang mag-adto. Parang tuwa to lagi. Gabi guys, gadala ko og saging. Kaya di man ko'y lakaw kagabi guys. Ipadadaan ko sa kong amiga og saging og bugas. Nagpasalamat siya nako guys, mo nang iyang gipadala ning maong mga butang. Dil og Noel guys, Manharis. O nagpasalamat jud ko niya guys kay paborito ra gyud ni sa unggoy. Ngalam ko na mag-unggoy to humbana guys kay hingaon kaayo og kanang hinog sa saging. Sa among lugar guys, palayon paghihapon pagpamutol sa mga tag-as nga puno sa kahoy guys. Kay umaabot ang bagyo nga uwan. O nang sige migpamutol ani mga kahoy kay high risk kaayo guys sa mga kabayanan. Mao na nga namutol sila sa mga punuan og lubi. Og pasensya na mo guys, ug mara pilingaw nako karong hapuna og ako miyon guys. Bye bye.